Daigunta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay tay singgit, ang Ginoo labing hingpit. Daigunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tay sayaw, o bulahang adlaw. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo mana kaninyong. Manausab kanimo. Pabilin pag yung problema sa kuntingog, mura pa ko na sa suod silangog. Mga igsoon, atong padayong yampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, magpatalinghog unta ang katawan sa pulong sa Ginoo. Ug ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, hatagan unta sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, among hinabang ug mag-aagak, himuha ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma, ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Ang kasulatan nag-asoy nga si Abraham may duha ka anak nga lalaki, ang usa anak sa ulipon nga babay ug ang usa anak sa babay nga dili ulipon. Ang iyang anak sa ulipon nga babay nataw sa naandan nga paagi, apan ang iyang anak sa babay nga dili ulipon bunga sa saad sa Dios. Mahimo nga sabton kini nga usa ka sambingay. Ang duha ka babay mao ang duha ka kasabutan. Ang usa si Agar, ang gikan sa bukid sa Sinai, ug ang iyang anak nataw nga mga ulipon. Apan ang langitnong Jerusalem dili ulipon, ug siya mao ang atong inahan. Kaya ang kasulatan nag-ingon, pagmalipayon babay nga wala makabaton og anak. Singgit tungod sa kalipay, kay ikaw nga wala makasinati sa kasakit sa pag-anak. Kay ang babay nga biniyaan, manganak pagmasdaghan kaysa babay nga may bana. Busa, mga igsoon, dili kita mga anak sa babay nga ulipon, kundili sa babay nga dili ulipon. May kagawasan kita, tungod kay gihatagan man kitag kagawasan ni Kristo. Busa, pabilin kamo nga dili ulipon,
ug ayaw kamo paulipon pag-usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daygon ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Daygon ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Dayga kamong mga sulugoon sa Ginoo, dayga ngalan sa Ginoo, daygon unta ang ngalan sa Ginoo, karon ug hangtod sa kahangturan. Daygon ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw, daygon unta ang ngalan sa Ginoo, labaw sa tanang kanasuran mao ang Ginoo, labaw sa kalangitan ang iyang himaya. Daygon ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono sa kahitasan ug nagadung-aw sa langit ug sa yuta nga anaa sa ubos. Gibayaw niya ang ubos gikan sa abog, gikan sa kalapukan iyang gialsa ang kabus. Daygon ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagpunsisok ang mga tao, libot ni Jesus, mipadayon siya pagsulti, pagkadautan gayod sa katawhan niining panahona. Nangayo silang usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios, apan walay ihatag kanila gawas niadtong milagro nga nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas maoy usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninibe. Ang anak sa tao usab maoy mahimong ilhanan
alang sa mga tao niining panahona. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mubangon ug musudya sa mga tao niining panahona. Kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. O hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninibe mamangon ug musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Jonas. Ug hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Jonas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kung kamo pa'y napagaw, parehas na ako, inig tambong ninyong misa, unsay inyong pangayoon sa Ginoo. Balik ang tingog. Karon nakabati mo na akong pagaw ko sa inyong gipangayo sa Ginoo. Mabalik akong tingog. Ang pangutana ngano man. Kay dili ta gustong magantos. Muna ang pagantos kabahin manis kaluwasan mao man ni ang main nga gigamit ni Hesus aron ta maluwas kanang pagpangayo og milagro or healing, labi na gyud instant healing. Sama nang si Father unta mabalik untang tingog kay gahapon hapit na siya way tingog. Mao sanay akong una-una, Lord, inigmata unta na ako'y kaugma, mabalik na unta akong tingog. Sus pagmata na ko ganiha, wa man lang yapon ko'y tingog. Para karon ba wa lang yapoy tingog. Pagkabati na ko sa Ebanghelyo, pag pamalandong na ko ningon diri nga pagkadautan gayod sa katawhan nining panahona nangayo sila milagro aron pagtino nga ang Ginoo miuyon. Nako, sorry Lord, nangayo ko milagro nga maayo na unta akong tingog. Kana bang inig mata na to, uy, nabalik na ko tingog, praise the Lord, love jud ko ni Lord. Ana unsa maroy akong gipangayo sa Ginoo? Unsa man kibaw mo? Wa mo kibaw no? No, akong giingnan ng Ginoo nga, Lord, nganong napagaw man ko, pasabta ko. Simple kay tubag ang Ginoo. Dili man ikay tagiya sa imong tingog. Pwede ra man ako kuhaon anytime. Sakto. Yang anong imo man ang gikuhaan akong tingog, Lord. Gusto ko magantos ka. Tanaw na to o mahigugma pa ba kang muwali bisag hapit wa na kay tingog. Muna ingnan akong Ginoo, basta naalay mo gawas gamay, Lord, muwali gyud ko. Dili mausab ang gidugayon sa akong wali. Maingon dayon mo na naong ning pariya bisag galisod og sulti, dugay lang yapon mahuman. Muna gitawag og freedom. Matod pa diri sa unang pagbasa, mga anak ta nga gawas nun sa babae nga gawas nun, dili sa babae nga ulipon. Kanabang makabuhat ta unsay angay buhaton bisan pa man na ay mga kalisdanan. Kanabang parihanang asawa, bana,
makapadayon ka pagpuyo sa kinabuhing minyo, bisan pag naa ang mga kalisdanan o kasakitan. Kanabang free ka nga magpakaasawa bisan pag gikulatan na kas imong bana. Free ka ba? Dili ka mahadlok. Kay kanang ulipon, mahadlok man na. Ang ulipon, magkurog-kurog man na. Pero ang dili ulipon, relax. Relax kayo. Gilingiyay mong tupad. Ing na relax ra kasi imong kasakit. Ing na kuno. Ing na relax ra kasi imong mga kasakit karon. Tanawan ang dili relax. Ang mga naong kusmod. Relax. Sunan lang kada. Ana. Mauna sila yung mga ulipon. Mga ulipon ba? Way kagawasan. Ikaduha, kini diyang pagpangayong milagro, makahimo nato nga dautan sa matas Ginoo. Ningon man siya diri, pagkadautan niining kaliwatana. Ngano man kay nangayog milagro. Sayon ra man unta himuon ni Kristo nga maluwas ta pinaagi sa iyang gahom. Usa ra gyud ka ana studlo luwas na tang tanan. Usa ra ka desisyon sa Ginoo luwas na tang tanan. Inigingon niya, I forgive you. Wala, luwas na ta. Nganong niagi pamanggid siya nga nagpakatao ni puyo pagyog siyang ka buwan sa tiyan sa usa ka babae, tiyan ni Maria. Unya natao pagyos pasungan, nagbakwit-bakwit pagyod ngadtos Ehipto kay gigukod ni Herodes. Niagi pagyod siya tong kapobre nga portigyong pobriha. Siging pamanday, naliwat sa iyang papa pagpamanday. Nganong niagi pagyod siya tong lutoson siya, biay-biayon siya, insultohon siya, ato bangas publiko. Nganong niagi pagyod siya tong budhian siya, kulatahon siya, gibitay pagyod sa cross. Nakapangutana mo ana, nga pwede ra magyog anaon unta. Wa mo mangutana. Mao na akong pangutana. Nya mo na ningon ang Ginoo nako. Niagi magikwatong maong kalisod. Kasimpulan ng imong pagaw. Di ka mo agi ana. Isip preacher, isip pare, di ka ganahan na magkalisod kag sangyaw, magkalisod kag sulti. Kung imo nang magikon, mahimo kang dautan. Mao na nga kita ba, mga Katoliko, dili kay tapalabian ang atong attitude bitaw nga gusto tag instant healing. Ana bitaw mo rin ako dinhi na mga sakit, Pader, hilingi ko, Father. Nakon sa may mong sakit siya. Sakit kay akong murag migraine. Nako niya, inighuman ako rog pandong sa kong kamot, ug musamot ni. Okay ra nimo, sa ayaw sa Pader. Nako kani, iyawan-on kining tawhana. O niyang musamot ang iyang sakit. Unsa may tabo. Maglagot siya nako, or mutamay siya nako. Kana Padersiano, di man na makahil. Adto ko pikas, may pato sa kapari kay pag-ana niya siyang kamot ko, suswagtang din akong sakit. Gamahanan kay itong pariat, kanin pariawa ni gahom. Nya, dili din nasala, na imo ng tamayon ang pari, daigo ni mong usa, tamayon ang usa. Nasa uban, kani nga Riboltos Birhen, imo lang ni hikapon, dagkot kag kandila, sulbad tanan nimong problema, matuman ang tanan nimong pangandoy. Kaadto day ko dagkot itos Birhen sa San Vicente di ay. Tawa na diha, pertinan akong dagkot diha, wag yun matuman akong pangandoy. Unsa man na,
gitawag nag fanaticism. Fanatic ba? Dili na na pagtuo, tuo na na. Nya, sala na sana. Nga naman, instant man ang atong gusto. Kaning niya, imna ni, inig-inom ni mo anib, wag tanday na imong sakit. Kakarinig niya mo akong imnon siya, oy, pertin akong inuman na. Wag, ginamayo akong sakit. Tagaan din ka to. Mahal ra ba kayo? Inom din ka. Wag tanday imong sakit. Motuo na ka ato. Di na ka motuos Ginoo. Kadto ng butang nga imong ginom. Peligro no? Unya mahimo na tang dautan. Kay di naman ta motuo sa tinuod nga pagtulunan sa Ginoo. Ang giapas na lang nato nga maayo ta. Unsa toy atong tubag sa Salmo? Parihatawa taka inom do naray. Daigon kusga. Kana magkinaunsa man ang kahimtang sa tong kinabuhi, dayga ang Ginoo, ayaw pagmahay, ayaw pagbagulbol, hangtod kita mubalik ngadto niya. Dayga gyud ang iyang ngalan. Praise the Lord gyud kanunay. Ngano man di ay pagsugod ni minyo nindot kay inyong kinabuhi. Praise the Lord. Pagtunga-tungas minyo nangalubo inyong ngipon sa pag-away, sinukmagay. Praise the Lord. Pagdangtag na po katuig, wala di ay mong bana to ang nagapuyo sa silingan. Praise the Lord. Pag uli sa imong bana, masakit to na. After 30 years, wala. Masakit to na. Paralyzed pa yun. Samtang maglimpyo ka niya. Unsa may mo isulti. Di na ko may imagine ba? Maglimpyo kasi mong bana nga paralyzed na. Unsa may mo isulti. Patya ni Lord. Gaba na nini mong panuhaya ka. Ayaw. Dayga gyud ang ngalan sa Ginoo. Lord, mauna gini ang for better or for worse. Salamat nga nasinati gid nako. Kung mao man ni ang agianan sa among kaluwasan, daygon ang imong kabubuton ug ang imong ngalan. Nindot no. Mingon na Ginoo, you are free. Kay dili ka limited sa joyful moments lang as wife or as husband, but you are always a faithful husband or wife for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do you part. Kay mo man ay commitment sa Ginoo nato. Makasasala ta og buutan, gihigog matas Ginoo, nangandoy ang Ginoo kanato. Gani sa dihang nakasa nagitagmayo ang Ginoo, mianhi gyud, nagpakamatay gyud para nato. Wa siya muhunong sa paghigugma nato. Hangtod Dios katapusan muna ang ato sang pagdaig niya, ang atong pagdawat sa iyang kabubuton, wa say sukod, wa say kondisyon. Manindog ta. Mga igsoon, diha sa pag-ampo, mudangop kita nga mapaubsanon og moingon, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga kasing-kasing sa tanang tao, makabig ngadto sa Ginoo nga nagtawag sa kalibutan sa paghinulsol, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga dawaton nato ang tibuok mensahe sa Ebanghelyo, lakip na ang mga panultihon nga naghisgot og kasamok og krus, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sama sa taga Ninibe, isalikway nato ang daotang mga binuhatan,
ug uban ang mapaubsanon ug mahinulsulong espiritu, modangop kita sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga idaran, magakaplag o kasiguruan o gugma gikan sa mga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halang Dong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang o galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga matuohong nangamatay, makakaplag o kalinaw o kalipay dito sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Amahan sa gugma o kaluoy o gahom, dawata kining mga pagampo nga among gituboy kanimo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugbino nga abot sa yuta, kung ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo ug gasa nga among gihalad diha sa pagtuo ug paghigugma ug himua nga kining Eucharistia magdala kanamo nganha sa imong himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo,
Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, ninigpaan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga
sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay man ang gingharian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoong Jesucristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoon, iyakamay nga nakalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. As of the Lord he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Who sing his praises, magnify the Lord. Who sing his praises, magnify the Lord. Who sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Amahan, nga gamhanan ang lawas o dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Dios nung kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod tas makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon,
mao ang gasa sa Diyos nung gahom niya muliho krani kung di ta mangayog milagro mangayo hinon tagon sa iyang kabubuton aron atong gamiton sa pag-atubang sa atong mga sitwasyon. Kaning pagpamaligyag slat usa ginis kabubutos Ginoo sa akong pagkapari o nang ako gining padayonon samtang iya pa kong gitugutan. So salamat sa mga namalit natong slots atong mga benefactors and donors. Ang atong SBF DAG na natay halin nga 40,999 napay 19,001 slot nga available tag 500 pesos per slot. Nasa di 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge niabot na sa 266 ang atong nadawat nga 16 slot challenge. Ang atong CTUMM igamitan ni nato katong pag-birthday ni Mama Mary, katong pagpista nato atong niaging Sabado o labi na gyud pagpanghatag nato og mga bugas o katong Parish Youth Day nga activities. Niabot ng atong halin og 25,128 ka slots na pay 44,872 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Magsugod na sa tag tigom na ini kay ini ka month of November next month magsugod na tag trabaho sa mga balay nga atong tukuron. Nagtarget taong mga 61 ka balay atong tanawon kung kaabot bagitaan pero magsige lang yun magpalit aning atong si TUMM tag 100 raman yun dali rating itang makaabot sa gikinahanglang amount. Nasa ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100 niabot sa 132 ang atong 61 slot challenge. Ang ato sang DSAP katong investment slot para sa atong pagtukod sa atong Kulugbari open pata napuna na sa tag na nasay usa nga ni-invest gahapon 209 na ang atong investment slot nga DSAP 209 slot tag 500,000 pesos per slot ni siya with 25% interest per annum. Atong pagpakan ang tanang namalit natong slots. Salamat kayo. Balik na sa ta karong Huwebes mao ang atong weekly nga procession with our patron saint San Vicente Ferrer. Iguman sa alas 6 sa gabi nga misa magprosesyon ta moabot nag mga oras usa ka oras kapin ang atong prosesyon pero para na sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanit. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat. sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done.